na natos de la Cruz. Paniti bro ha, paniti bro. Ikay panit. Maminaw ko. Okay. So, Mr. De la Cruz, maayong gabi eh. Maayong gabi. Maayong gabi eh. Pud nimo. Unsa may imong tawag anang kuan ron kanang ebidensya nga imong i-provide Mr. De la Cruz? Unsa nga ebidensya god? Ebidensya god kanang imong ipabarog pareha ganina ni Balasabas. Dapat muhat tag ebidensya dili lang kay kanang puro laway ang argumento. Sige, unsa may unang tawag anang punto. Kaya nga mo ang gisgutan kanina about Seventh Day Adventist, may connection ba sa bala ang kasulatan? So karon si Sir Marzon maoy mo kasi mo maoy mo mangutanan nimo. Nya maminaw ko. Go ahead Sir Marzon, go ahead. Sir Marzon, go ahead sir. Kasi lang okay nag-close na opisina. Okay, no problem. Sige. So unsa may kuan? So oyon ka tong kuan, oyon ka to kay ikaw ra ba nag-ingon to ni Agi nga unsa na kanang bag-ora mo wala may connection dito kay nibuto lang mas panahon ni Ellen G. White. Asa may tinuod ninyo ni kuan ni Balasabas? Dili ya. Kanang pulong is di na mabasa sa Biblia. Ayun. Very good. Ako'y mutubag nimo kinaiyaras Biblia atong dauganan kon kinsay gasunod sa tinuod nga church, tinuod nga iglesia, dili ngalan. Kay kadikas ngalan ram na sa reliyon, di man na madaglangit ang ngalan atong dadala ron. Unya pwede day na balas Biblia atong pagsunod. Unya pwede day na magsunod-sunod ka nga bisag dili ka sakop anang pundok nga gitukod ni Kristo. Pwede di ay. Mahibaw-an nimo kung sakop ka sa iglesia ni Kristo, pinagis mga batasan, binuhatan. Unsa na damgo? Di ba unsa na damgo kay lagi ba unsa na damgo kay tawag ka nang mailan-mailahan lang nimo? Dapat makita gid mo diha sa tuwag na ko dili mailan-mailahan no. Sige unsa ebidensya be nga apil mo ana si Seventh Day Adventist sige be. Ay kanang pulong si Seventh Day Adventist dili lagi na nimo gamiton sa atong pag is good dire kay aritas kinaiya kay Biblia gatudlo ra yung buhat. Dapat abuan ang tawag anang isgutan kay mo na pundok ang pangalan sa inyong pundok nga inyo ang gipasakupan taglangit na reliyon. Di pangutan-on biya ka kung asa ka ni sakop. Asa kang basa nga. Pangutan-on di ba? Pangutan-on biya kung asa ka ni sakop inong baga ni kan Kristo nga pahawa kay wa ko kailan nimo. Di ba? Kanang gabuhat og daotan. So dili ang mga wala sa lawas ni Kristo mo na nagabuhat og daotan. Biasang basa nang giingon nga walang pislawas nimong daotan. San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 na 23 ug kanang San Juan 15:5-6. Dili din ang giingon din na ni Kristo, di ba? Ang giingon din na ni Ginoong Kristo na mga tao mo adto niya sa iya, Lord, nagwali ko si imong ngalan. Nag-ayo kog tawag ang mga masakiton, nagpahawa kog mga yawa unsa may tubag Kristo. Pahawa mo kay nagreliyon. Ko kailan ninyo? Ay usa man reliyon para nimo. Di ba sistema sa pagtuo? Ay nalang. Ngalan ba sa reliyon? Akong pangutanan. Alang dili sa bitbit sa ilang ngalan sa ilang tawag anang reliyon nga naa man sila pagtuo betungod ana. Wala gi. Ang giingon ni Kristo kay nagbuhat ang giingon ni Jesus, ang giingon ni pahawa mo ko kailan ninyo nga mamamuhat og daotan. Ang dili mailan sa Ginoo katon mga tawo nagbuhat og daotan. Dili ba nagbuhat kag maayo may dili ba munang kami dili mawali sa radyo. Dili ba ang tawag ini mga tawo nga nagbuhat og daotan mao nang gitawag di ba? Dili ba ang nagbuhat og mga tawo nga daotan, nagbuhat og kani mga tawo nga nagbuhat og tawag ining daotan. Mao ni mga tawo nakigupitin sa kang Kristo, di ba tama? Kung wa ka magbuhat og daotan, nagtukang Kristo nagbuhat og maayo, dili ka kumpiyansa ning laban ka ni Kristo kay ayaw kog tawag anang dili na mo akong maayo ba nang buhat na makigupitin sa kang Kristo? Kompetensya ba dahil na musunod ka ni Kristo siyang buhat maayo? Dili ba kada pagtukod og pundok ba? Pagtukod og pundok ba? Pero sa Kristo ay dili ako sa pundok. Ayaw. Mag-unsa man ang pundok. Ayaw bilis niya sa pundok kay pasakop kag pundok. Ayaw. Natural mo pasakop sa pundok. Sabot ipasabot ka ng imong pundok imong gipasakupan. Kanang pundok ipagsupan tan-aw. So ang mo ipasabot ka ng pundok imong gipasakupan may pulos na. Nakasure kasi yung pundok nga gasunod ak sa. Di ba ikaw? Di ba ikaw?
Ikaw ba kanang pundok kay magipasakupan ba wadon ni pulos? Biyain na oy. Eh, wala ko mobitaw nimbaling ko sa SDA kay kining pundukan nakita na ako ni nga mo ni gatudlo kini ni Kristo. Oh, kinsa nag-ingon nimo nga mo nang tudlo? Dili. Kinsa nag-ingon nimo nga ang Seventh-day Adventist pa? Kinsa nagtudlo nimo nga ang Seventh-day Adventist nagtudlo sa kinaiya ni Kristo? Ang akong gipasakupan sa Seventh-day Adventist, akong nakita nga naa diha ang makina ni Kristo gitudlo. Wala ko dili na ako mangutana pa kay akong gilantaw. Dili na mao, dili na mao makita sa Seventh-day. Opinion nimo kana imo na, opinion nimo na. Di ba? Opinion nimo na. Ang akong pangutana, kinsa nag-ingon nimo? Ayo ko kinsa nag-ingon nimo. Opinion nimo na. Dili ba? Dili. Kinsa tawag ining timpa. Kinsa nag-ingon gani nimo nga ang Seventh-day Adventist mao na ang iglesia gitukod ni Kristo o nagtuman sa gisugo ni Kristo? Be. O sa usahon ko na, nagtuman ba? Wala. Walay gaingon na ako nga ang Seventh-day Adventist ako mo'y mismo nagsakit sa kong kaugalingon nakita na ako nga sa Seventh-day Adventist naa diha ang makinaiya nga gikan ni Kristo ako nakita man na ako magpasakop. So, sa imo wala nagtudlo. So mala sa bala ang kasulatan, asa man mo madunggan ang tinuod sa Ginoo. Naay magtudlo nimo or tawag ining walay magtudlo nimo? Tinuod na ay nag-Bible na ako, akong gisusi kung tinuod ba dito. Ayaw sa lagi. Dili na mao ba? Ayaw glihis akong pangutana ba? Ingon maka ganina nga walay nagtudlo nimo. Ingon maka di akong gisusi ang gitudlo. Bago pa lang ginini mo nagisulti. Ang so imong gisusi so nay nagtudlo sa Biblia akong gisusi. So nay nagtudlo ba ni Kristo? Muna gitudlo akong gisusi gisunod. So nay nagtudlo. Nay nagtudlo. Sa mo tudlo nako di ang Biblia. Ang Biblia? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia mo tudlo nimo? Sige be. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia mo imutudlo nimo? Sige be. Wala ka kabalo ni Kristo nga si Kristo nga siya may matinuod magtutudlo sa Kristo. Tabaga ko, ingon ang giingon nimo kaganina Biblia. Biblia ang nagtudlo nimo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia ang mooy magtudlo? Sige be. Citas. Wala ka kabalo ang tibok kasulatan gimugna sa Dios alang sa pagtudlo. Biblia day na. Wala ka kabaluan. Wala ka kabaluan sa bersikulo na diba? Na. O kabalo pa na Biblia na. Ang tibok kasulatan gimugna sa Dios alang sa pagtudlo. Okay, kisa magtudlo ingon yung mga Biblia na, di ba? Kanang giingon din na sa tibok kasulatan ni Second Timothy. Di pa. Kanang giingon ni Second Timothy nga ang tibok kasulatan, kisa nag-ingon yung mga Biblia na. Kanang pumulong Biblia sa kabir na. Pero ang sulod, tibok kasulatan ginito. Kinsa kabir, granting without admitting nga kabiran lang giingon nga word nga Biblia. Kinsa may nag-ingon ni mga kanang kasulatan din na, timpa, paminaw sa. Kanang giingon ni mga tibok kasulatan, kinsa nag-ingon ni mga composed Old and New Testament na? Wala magsulti. Old and New, ang giingon ni Pablo, ang tibok kasulatan gimugna sa Dios. Wala man ka tawagan ng sulti. Karon nituo man ka kanang tibok kasulatan refer na dito sa Old and New. Kinsa may nagtudlo ni man wa man ka nagsulti? Pulong ganin tibuok tanan. Sa una, ayaw lagi. Basahan ra go ng 15 ana, ilaron pagid minimo. Basahan ra go ng basahan ra go ng 15 ana. Gibasa nimo ang kasulatan sukad pa siyang pagkabata buot nimo ipasabot kada nga panahon na Bagong Testamento? Ay, sabot ko nga wala pa. Oo, nya kasi nag-ingon naman kanang tibok kasulatan apil ng bago. Tipa. Ayo lagi. Ayo atis pagtuo kay wala mo ilabot ana. Amo ana gitawag og pagtuo. Kanang giingon din na sa tibok kasulatan ingon man ni mga walay labot kinsa nagtudlo nimo nga ang New Testament apil sa tibok kasulatan. Okay na nasulod. Umubasa ka Biblia na nasulod ang puntugon. Construction naman lang karon. Mao naman makita karon kanang gibasa nimo ba sa panahon ni San Pablo? Ako pangutana simple lang kayo. Kanang tawag anang giingon tibok kasulatan, kinsa nag-ingon nimo nga apil na din na ang Bagong Testamento kana nga panang pagsulti ni San Pablo? Kay para maapil na natong Bagong Testamento. Walay gisulti ni Pablo nga ang New Testament na apil diha. Pero pagkangalag tibuok kaya man siya magsupa. Ayaw lagi, ayaw ba? Sunod man anang tibuok, asam na siya. Dili ba?
Dili uyon Wrong. Mali kay mali. Mali. Nga di mo pakita. Mali. Sige pakita imong naong. Kaklaro sa kung naong reo. Ang pagawa man imong naong diha. Sure. Ano ka makita sa mga tao sa mga tinubagan? Di mo ay. Dili ba ko makita be? Dili ko makita. Pakita. Pakita mo naong. Pakita mo naong diha. Naong day. Di mo ipakita sa mga tao na imong naong. Ang ikaw man pakita na imong naong. Dili makita. Oy, ikaw man ang dili makita. Ikaw ba ang di makita? Kana makita na imong naong. May mga naong ron diha. O may pakita sa mga tao. Nabuta ka? Mura man kaway sa labutan. Pulong ganin tibok. Ikaw ayo lagi ikaw may sa labutan eh. Ikaw may sa labutan, di pa ikaw pulong sa Dios. Okay, sige ingon nimo nga ang daan og bag-o pulong sa Dios. Kinsa nag-ingon nimo nga ang daan og bag-o pulong sa Dios? Ay naunsa man ka. Dili ka kasabot ang basa Biblia, wala kasi magbasa Biblia ba? Di. Kinsa nag-ingon lagi nimo lagi? Sige ba? Lagi, kinsa nag-ingon nimo nga ang bag-o og daang tugon pulong sa Dios? Hinaunsa man ka. Ang pangutahan nimo, bisag bata nakasabot mangani mo. Mura magnawa na kay sa labutan na. Alala mo kung bisag bata nakasabot na ka. Tagay kong ebidensya, tagay kong ebidensya, di pa ba? Tagay kong ebidensya nga mosuporta si imong unahuna og sa imong interpretation nga ang daan og bag-o nga testamento pulong sa Dios. Sige nga, tagay ko. Ato lang ino pulong sa yawa kay di man kumutuo. Dili ba di imo man ang responsibilidad di ba imo man ang responsibilidad nga Biblia ang daan og bag-ong tugon pulong na sa Dios ayaw ko pasangin lang nga di ko mutuo kani ang pagtuo nimo ang question karon di pa ayaw ko tawag anong pangutana sa kong pagtuo sa karon kanang imo pagtuo kong gipangutana niingon man ka nga ang bag-o og daang tugon pulong na sa Dios kinsa nag-ingon nimo nga pulong na sa Dios ako kay nakabasa ko alam mo yung unsang sita sa Biblia, kapitulog bersikulo nga niingon ang balaang kasulatan nga ang od og importante na kay mo na imong gitubag. Ay. Nalipong ka? Ay sa ayaw kog tawagan ng kuan na. Ayaw kog tawagan ng kuan. Ayaw ikaw may naglubag ron. Ikaw may naglubag naman kay di ka makabarog eh. Ang akong pangutana simple, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang balaang kasulatan ang bag-o og daang tugon mao nang pulong sa Dios. Sitas. Di na nakinalag bersikulo nga ay kinahanglan Biblia man katong basyan gipulong magkana sa Dios. Nga ang daan tugon ang Dios may gasulti. Pagabot sa bangkong tugon dili lagi ay taga-taga kibrano. Una-una ara na nimo di pa. Una-una ara na nimo kanang Hebreanon ono si Kristo na. Sige basa. Ay. Ay kung ilara diha. Si Kristo na, si Kristo. Si Kristo na kanang giingon din nga karon nga panahon si Kristo ang tawag ina ang iyang anak mo minumulong. Ay lagi, ana ako pangutana kanang giingon ng Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo katong giingon nimo bag-o lang nga nakasulat na nga ang daan og bag-ong tugon pulong na sa Dios. Sige, kitas. Hebreano no. Asa nabasa? Sa karaang panahon ang gingon diha nga sa daan tugon ang Dios nakigsulti sa mga propeta. Pero niining katapos ang mga adlaw nakigsulti siya sa anak bag-o na nga tugon sa panahon ni Kristo. Nga sayop din. Kasulatan diha. Asa may kasulatan diha? Og nyo. Ang pulong kasulatan ay ilaro na po nimo. Ayaw kong ilara ba? Ayaw kong ilara. Nakigsulti, gisulat sa mga propeta. Kaya ang Diyos kaniadto, makigsulti sa mga propeta, pinagis pananaw damgo. Pero sa atong kapanahon, unya ka nang tawag anang Genesis. Unya ka nang Genesis hangtod sa tawag. Tipa. Unya ka nang gitawag og Genesis hangtod sa gitawag og Deuteronomio. Propeta nagsulat ana? Si Moses. Propeta? Samdes Moses. Mo man ay pinakabantugang propeta. Moses ni mo